Hey, may buntag guys tanan no. Ay wa damhaning paglaag na mo. Tagna asami karon. Hello na mga ka-JJ no, natakaron diri sa farm diri sa Panabo City which is ang Agria. Okay no, nami karon diri sa ano no, sa sani Amusa experience. Ay sorry. Nauna akong mga kuan ng kauban. Ay artista mga kauban. Hi guys, mo na siya akong bodyguard. Welcome to our farm. Aduh, pilih pato dyan. Di na ni bag ko sa mukha kay nagagpato na sa mukha. Pwede pa picture lang? Pwede pa picture lang? Good. Good. Itali kay basing masuko siya ba? Smile lang ka po. Sige, dali. Thank you. Selamat. Muna ang US Soroyanan diri sa Panabo City no. Sa makabalo lang. Oh, naa sila ano diri guys. Naa sila fishing. Dili may apil dira kay wala man may kabayad. Sa gusto mo adto diri sa Agria no, diri sa Panabo City. Ang medyo mahal-mahal lang ilang entrance gyud diri. 100 pesos per head. Pero ano na, sulit labi naghapon diri kay dako-dako mo siya area pud imong suruy-suruyan no. Panington jud ka. Then every rides na pud siya separate nga bayad. Diri oh. Dara oh. Kisa tong gahan og lake o lake man diri. Napa sila mga saging diri. Diri na to makita ang different kinds of bananas. Gikan sa local hangtod sa hybrid. Diri mo makita ang klase-klaseng ano sa saging. Okay no. Nami karon diri padulong mi sa mga sige English sa carnero. Buti ako. Mga sheep. Sheep. Nami karon padulong sa sheep. La pwede ba ni diri? Pwede man siguro. Pwede guro diri 100 ka tong entrance no. Tanaw na to diri ang mga classic different types of candy. Alay guys, napapakita sa inyo guys. Candy nga na sariling bike ko. Okay, presenta diri sa Yati abi na ko gigukod ko man din iduol ni sila kay magpa-picture oh. Na pero madlok ang gyapon ko. Ay, mapadaplin na daw sila. Sumagi. Excuse me. Ay, kuyaw eh. Ijuan ang kanang nagtaita. Gugus ka tayo? Ikaw, Bi. Ang bebe. Gugus. Ikaw dito. Ang Kasi Jericho. Saan yung pangalan eh? Kasi, babae. Kani Miss Cassie. Sir, Say hello to the video, Cassie. Sir, marami po ka bibi, sir. Ha? Marami po ka sa bibi. Kabalo kaya ang tao mo. Kuan mo ulitaw ko magugugod oh, kuan. Hello, pagkita na to kay Yana, inali baby. Karon pa ko kabalik og gugos ingani ba? Namo may kambing sa uno. Bintag go. Say hi to Papa J. Hi Papa J. Subscribe to our channel. Manata dito sa mga kanding no, proceed ta diri sa asa man ni? Kabayo. Kabayo. Dito sa kabayo. Up. Ito kami sa tagura, tayo dalawa, sir.
Pwede po mo kugo sa ano, sir, kabayo. Mo picture po ba? Horses may bite. Horses may bite and teeth. Napoy, bangsi yun. Sana oh. Mga nagamit ng mga yan. Wag. Ibang taon yung school, mami ginagamit nila. Dito picture Jay. Ma'am, ikot na mo. Si. Ay, Sarah, picture, Sarah. Ma'am, ma'am. Patiran tani. Ay, ma'am. Gabaw, naipit ma'am. Ma'am, minho mato sa mga site, ma'am. Kabalik mo yung mga. Ah, basta mo adto tayo, balik tuklod siya te. Wala, ma'am. Yes, mother. Kaya mas maupang pita ito nila. Wala. 1, 2. Kasindera. Linda! Okay no, mag ano sa mi mag Okay. Ay, Picture yun. lalayo. Kubog. Birahan gini ano? Lisuda ning. Kabayo, sir? Oh, first time. Kabaw noon. Ginagawa mo. Pati isa na gusto mo lakaon. Ano? Kanto na to. So guys, take note tayo guys no, di gini basta-basta maglawag kag kabayo oh. Dapat nabili kay force gidi ay kay birahon gidi niya. Lagi tinuod yun na oh. Okay. Yung ganding ko. Okay, we're done sa mga goats. Goats and horses. Proceed na pud mi, asa na pud mi ani sa kuan sunod. Eh, 50 pa man to na ano. Dapat 50 pesos. Find the missing letters. Sudah nih gue ipan. Jadi picture gitu. Picture sa ko nanti sa. Yawa, agay. Ano mo? Agay. Sino ba sa skin ko? Video niya, picture? Ginagawa mo. Kasi video ka. Hey guys, kuman namin sa mong trip no. Ay nahina na big uli karon. Hindi gabi iba o kaya mga suba. Niyon sa man mo may istorya dire ng area. Ikuha na ano nang imuhang mga friends nga dire magtumo dire. Ano na to? Hindi. Yan, hindi. Hindi na ako 80 lang to. Hindi ko ito 85 kaya na. Picture na sa kanti. Nandito dalawang dari mga bata sila. Pangalan ko. Picture daw pa tayo, manungo tag bata bi. Nag-live man. Dong. Dong. Picture mi bi? Ya, picture mi ya bi. Kami upat picture mi dira. Ha? Ari ya, inaya Papa J lang malakas. Dito ya. Selamat ya. Selamat.
trabaho mo. So much fun here at Agria. Okay, that's all for today guys. So maniud to sa amin no kay tinggutuman na nya init kayo oh. Daot na kung naman eh. Okay, bye-bye. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.